matalaga sa akong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga mao'y gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga maghatag kanimo og kalipay. Kalipay nga mopagaan sa mga pagsulay. Pagsulay nga yawi sa paglahutay, busa barok, tindog, magmadaugon ka. Kay ang himaya sa Dios magadanag diha kanimo og kanako, samtang ikaw ug ako maga. Panimbaya sa Kabuntagon World. Panimbaya sa Kabuntagon World! Yes, boy, noon sa rutong wapag takarete.
Yes. Sabi, Dali lang sa director na to si Jandy. Mga paglaw, may buntag sa inyong tanan. Yes, no? And kumusta man? Kumusta? Kumusta man ta? Love. kabalo ko Ay, ako happy kayo sa Lovely. Kayo Happy center kami of na sa attraction Lovely. mo. Lovely, gikag bakasyon, naglagom. Yes. Pero ingon lagi sila nga pa, sa western areas, pag maglagom, pero pasosyal ba? Tan. Yeah, that's the term. Pag mag-tan daw, kami ning can afford sa vacation. Oh, sorry, she was just on vacation with her family. pero sorry kay talag sa ramang pod. Pero sa Yes. tuwa diri pag mag-tan, no? Ay, importante lang sa Pilipinas ni mo Everyday lang. Tandere permente sa Oo. Patronize ni mo ang Sa beaches sa upol Philippines. namin, Dili, ikasig Siargao. I-greet mo Siargao. mga nagtatago ka ng Panimbaya. i-greet ako ang mga nagtudlo na ko og kanang surfing. Sir. Maayo I kayo sila saw mga that. atik. Mga tik, ano? Atik man ti. Ma-experience na ninyo kay mga ingnon kag maayo bisag. Love, Ito na lang, love. ito na lang Nanay dito nanay yun. ako tala sa Lola ba? Ang surf lab, nama ko na yung makina. Maulagi na. Yes, and kumusta man mo Kinsa man to, daan, Yop? Okay Wala kayo, mo atong mi. lasabat. Yes, kay Congrats. nami sa impasugong church, no? May buntag ya sa impasugong church. And mga kapaglaom, Okay, no? go. Nalipay kay mi karon nga kauban naman si Ate Lovely and si Yes. Kuya Daryl. Kay sunod Sabado, wala na ni sila. So ato ni silang pahimuslan karon. No, mga kapaglaom, para sa atong mga viewers nga gaduka pa. Uy, mata na, bangon na. Doon na tayo question nga pampapukaw. Aniya nga to ang question for the day. Let's read it. Let's read it. Ate Ang Yo, atong question, what do you think of those people who love more than one language, their own and more? So, Si napay Fitz. laing language, nga ilang higugma. Explain, Fitz. Si Fitz ang mubat. No, Si unsay Fitz. imo. Ato sang Bisayaon, Fitz. Sa Para, mga Fitz. kapaglam, unsay atong ikastorya, unsay itong hununaan ng mga tao bitaw nga nahigugma sila sa ubang lingwahe, gawa sa ilahang na mat-an o nadak-an nga lingwahe. Para sa ato, natay native language is Bisaya, di ba? Pero we Aside still ana, love oo. other languages. Filipino. Like of, next-storya na kag English. Ilonggo. Right? Oo. Diba? Di ba? Ilonggo, Bohol, Maadyo, Badyo Buntag. Oh, Ano may rin? mga Ilonggo gani. Napay mga Kamot na og tuon og napay laing binukid. language. Oo. Pero ang uban pod magtuon pod live na karon uso na karon ang K-pop. Yes. Magtuon Korean. na Korean. Oh, diba? Yes. Oh. Anyo. Maski puro mo Bisaya, mag-Korean or mag-English. No? Unsa may unsa tong unsa daw yung unahuna? Ito atong unahuna ana nga mga tao. Unsay mo una na da. Ako gyud kana sila ang mga tao nga isugo na sila, dili na sila mahadlok ba nga kana bitaw katawan sila sa ilang accent. Kay mutuon mong gag laing language, naadyo kay foreign accent. O kung na kay foreign accent, katawan na siya pa. Imagine na kita Bisaya. Sige daw, paano Luzon, example diba? of that accent. Nasaan na yung chinilas ko? Mga tawa na sila. Ang tigas ba ng imo? Antono. Chinilas mo no? Chinilas. Antono. Oh. Ilahan dito, di ba sa ato Mama, noodles? baba Ilan mo ako sa noodles? gitna lang. Actually, Ganun. daghan kayo Unya, sa buhat to kita ka- na to sa oh. social media. Ginawat-awat nila ang inistoryahan ni Pacquiao, Binisaya, Mami D. Kana mga katawanan nga Binisaya ba? Ilang katawaton. Unya mo ato po gagawas mo ka, where you're going how? Where you going now? What's So, up? tawag tayo lang. Carabao English ang tawag na. Oh, mo lagi. Pero anyway, I think there's nothing wrong of loving Yes, yes. others' language. that's Kay right. it's one way of loving for their culture, who they are. Exactly, Bing. Yeah. And Yes. actually, isa pod nga maka-define pod kung unsa ka smart ang tao Yeah. kung daghan siya og language, Language na nga ma-learn. nahibalaan, no? And in fact, I can define that Filipinos. Rizal. Grabe. Si Rizal. Makita mo Nasa dyan. piso. Daghan kayo. Linguist. Okay. Yes. Tinuod na sa mga kapalawno. And I know, kamupod na apod mo'y kagulong tubag ani nga pangutana. You two have your own ideas, di ba? And ang importante diha, nga kitang tanan, nagka-communicate og maayo sa lailahan nga mga lingwahe. And ug- Fitz, dapat dili na to kalimtan ang atong kaugalingon. Oo. Yeah. Kaugalingon Willing po tamo language. express atong kalingon. Ang importante diha nga na-express nato atong gusto i-express. Di ba? Una sa Yes, mga kapaglaom, speaking of accent, ang atong mga foreign accent, ang atong mga correspondent, andam na po sila sa ilaha karon nga unsay lang gihimo diha. Atong kumustahon atong mga correspondent. Kumusta mo? Dira Diha sa Germany. Yes. Ano yan?
Alang sa atong kaigsunan sa South Philippines, ang delegation nato nga nag-attend sa atong World Youth Leadership Congress sa Castle, Germany, we spend our summer here in Belgium International Church. Only ang atong mga kaigsunan din. You say hi! Hi! And with us is the church pastor. We have Pastor Ricardo Pereira to say something for the Philippines. Hello, greetings from the International Church of Brussels. We are a church with members from all over the world. This church has started over 25 years ago, and the first members were the Filipinos. They started this church, and now we have members from every continent around the world. Wherever I know you go, you have good food, and you also take yes. So we are happy to have a group of Filipinos here, and we are happy today to receive this delegation coming here to worship God with us in our church. Thank you, and our greetings from our church. Panimbaya sa Kabuntagon! How shall we stand amid uncertainty? Where is our comfort in travail? How shall we walk amid infirmity when feeble limbs are worn and frail? And as we pass through mortal sorrow, how shall our hearts abide that day
obedience to thy will. Make us one, teach us, Lord, to be of one faith, of one heart, one in thee. Then shall our souls be filled with charity. Then shall all hate and anger cease. And though we strive amid adversity, yet shall all hate and anger cease. So shall we stand despite our weakness. So shall our strength be strength enough. We bring our hearts to thee in meekness. Wilt thou bind them in thy love? Make us one, that our burdens may be light. Make us one, as we seek eternal life. Unite our hearts to serve thy children well. Unite us in obedience to thy will. Make us one, teach us, Lord, to be of one faith, of one heart, one in thee. Take from me this heart of stone and make it flesh, even as thine own. Take from me unfeeling pride. Teach me compassion. Cast my fear aside. Give us one heart. Give us one mind. Lord, make us thine. Oh, make us thine. Make us one, that our burdens may be light. Make us one, as we seek eternal life. Unite our hands to serve thy children well. Unite us in obedience to thy will. Make us one, teach us, Lord, to be of one faith, of one heart, one in thee. One in Thank you, lovely Rose Yes. Golfan, for sharing your talents and for inspiring people. Walay paglubad ang talent ni Ate Lovely. Yes. That's right. Yes, nagpasalamat ta sa... Oo. Gikan sa Germany, gikan na Pastor Lantaya, na
Yes. Yes. Kuanto video courtesy ni Sir John Russell Morales. Wow. Kato nga ilang pagtigum dito no Ito nga sila, Ma'am Gwen. nakalubilo sa ato mga kapwa Pilipino ug ilang church pastor I think is katong nag-greet ganina si kalimot ko sa ni Moto nag-greet siya nato gani. Oh. Yes. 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 Amazing. Sa South Philippine Union Conference, sa mga mission conference, naa sila dito na. Pastor Lagunday, Ma'am Glenn, grabe sila naa sila dito. Pastor Laglaya. And mga kapaglaom, Natay caller, gikan sa Kidapawan. Nandito sila Janster, Boss Gerard. Yes. Nasa Kidapawan, North Cotabato. Good morning, mga Igsoon. Kinsa ni? Good morning sa inyo diha mga kapaglaom. Hi, Jester. Sir Good Jans. morning. Yes, good morning. Nakita kita. Kumusta man atong farm diha? live sa Alright. Dili ni farm. Nagngita mi actually dool asa ang dool nga na-signal nga LTE. So we're so happy to be here Sir in Jans, kinsa imong kauban? Kidapawan City. Kauban ako gyud dire ang usa sa mga amahan sa Emblem Kids kung inyong nahinumduman. Si Prince Lawrence. Si Sir Vince Encarnacion. Good morning, sir. Good morning, Sir Vince. Good morning, sir. Ganina, Sir Vince, usa ka akong pagpasalamat gyud sa ilaha dire, sa ilang pag-welcome sa atoa. Then we're so happy nga nakakita na gid mi kung giunsa nila pagbansay ang sa gamay lang nga glimpse nga giunsa nila pagbansay ang mga kabataan. Bisan silang friends, nakita na mo gabi. Giunsa pag-practice, grabe ka seryoso na mag-practice ni mga bata. Sir Yan Jens. diri niya sila ga-practicean sa balay ni Sir Vince no. Yeah, Sir Da. O sa ang katuyuan ninyo din sa Kidapawan para masahid ang atong mga viewers? Yes. Actually ni anhi mi diri kay kung sa inyong nahibalaan sa mga nagsunod sa harana sa Kabuntagon, si Prince nga usa ka member sa Emblem Kids. Siya may top 1 karon nga view nga daghang pinaka-viewer no, pinakadaghang viewer. Niabot nag 2 million views. Wow, yes. Ang iyang kanta nga karon ang adlaw. Sumala sa inyong nadunggan ganinang buntag kato nga awit. Og ang kanang kanta sa Emblem Kids nga Bagulbulan, most requested song gina siya. So among gitan-aw nga unsa man ni nga mga bataa nga kagagmay pa ani nganong inaani ilang ministry. So sir, can you share to us kung unsa may yun sa niyo pagbansay ni mga bata gyud nga nang inaana man? Good morning sa tanan. Good morning. Ang grupo naning kamot gayud nga we have to spread the gospel in the form of music. So nakita nato nga ang mga kabataan naga-practice tungod kay ang iyang mga ginikanan ani naghilig po ni og kanta. 6 families, di ba? Unom ni ka pamilya. It runs in 6 the blood. families tapos so ang ilahang mga mama nagahilig og kanta unya karon mo na lang pud ning gipadayon karon nga magamit sila sa simbahan unya makahimo pud sila makatouch sa souls sa mga katawhan. It's an amazing fact mangon nga sa taliwala sa mga kahilayan, taliwala sa impluwensya sa telebisyon, sa social media, ang mga kabataan nakita na ko ba nga ning participate nga wala ra pa pud sila niingon sir nga kanabang lahi. Nganong lahi man mi pa, nganong lahi man mi nga. So nakita man gud nila pod na ang lingaw na gyud sa simbahan, so mas lingaw pod sa simbahan unya dili lang gyud nga kinahanglan didto ta sa kalibutanon nga mga butang kundi naapod ta sa simbahan unya nakita nila ang banding bitaw sa mga mag-igagaw, gwapo kayo unya dili nila nakitaan nga boring sa simbahan. That's right. So nakita nila nga challenging. Oo, nya sir, as parent no, ginikanan sa mga bata nga at a very young age, involved ang atong mga kabataan sa buluhaton sa Ginoo. Unsa may atong gibati ana? Yes. Of course, as parent, nalipay mi niya tapos nakita namo nga mga kabataan na magamit gayod sa pagbuhat sa ato ang ministeryo. So we are really proud na kini silang mga kabataan nahimong instrumento aron makatouch sa souls sa mga katawhan. Yes. Especially katong usa sa inyong experience no nga nanganta mo sa Banisila no nga napagibomba daw. Pero ang mga wega kanta sila ni buto ang bomba sa ilang kilid. Human. Padayon lagi po sila sa ministry. Then ang nakaganahan ako dito kay isa to sir nga nanghilak ang mga kaigsunan, ang mga dili mga members sa atong church ba pero can you relate ato gamay sa mao to ang usa ka kuan ba kanang murag
heartfelt nga kuan namo kanang nakita namo bitaw nga dako di ay og impact ang mga kabataan tungod kay sa ilang pagkanta maghilak si ang mga audience unya na feel nila nga Asa si Mayor, apil. mutuhop gayud ang kuan ang kanang Mensahe kanta sa bitaw kanta, sa mga oo. mintahe. So inyo na balaan mga kaigsunan magod ang kanta sa mga Emblem Kids daghan sila mga awit ng mga Bisaya ba nga tuhog gid sa kasing-kasing. Oo, tinuod. Nga mutawag gid sa mga kinabuhi sa mga kaigsunan ba nga especially katong nangaluyan sa pagalagad. And nagpasalamat yun in behalf of the channel nga dako gid kayo ang nakatabang sa Emblem Kids, ang natabang sa Emblem Kids pinagi sa ilang alawiton natabang nila sa pag-spread sa gugma sa Ginoo. Mo man ni Ministry sa channel og ang Emblem Kids may usa sa mga nahimong naka-reach ang channel sa ihang goal sa pag-reach sa mga kinabuhi sa mga tao pinagi sa inyong alawiton. And thank you so much for training your children. Thank you. And you guys there, God bless sa inyo ha. Atangi ang mga storyani sa harana sa Kabuntagon. We will. Kanang story ni Prince og sa Emblem Kids. And i-greet nako ang mga Taguluan no, ang mga to na workshop nako sa Taguluan nga National High School. Good morning sa inyo ha. Mga kabataan pod nga atong gitagaan og workshop nga God bless you ha og inyong mga ginikanan og ang mga coach ninyo sa inyo Taguluan National High School. Good morning sa inyo ha. Ako ang i-greet ang ako ang pamilya na dinha sa Arakan og unsa pa. Ako ang mami na sa Amas. Og ang mga kabataan pod we hope nga ang inyong suporta ang inyong pag-ampo mahimo nga instrumento aron nga ang amo ang ministeryo mahimo pod nga mapuslanon sa tanan nga nagapaminaw. That's right. Thank you. Salamat kayo sa inyo diha. Back to studio. Happy Sabbath. Enjoy your stay. Sabat. Yes, once again, salamat kayo sa Emblem Kids o sa ilang mga parents nung wa inyo gihikaw ang inyong pagdalit sa inyong mga talento. And on the other hand, mga kapaglawom, diri sa Panimbaya sa Kabuntagon World, we desire to educate people. And karon mga Kabuntagon, we want to share some tips on how to take care of our health. To do just that, here's Ma'am Laila for Health Bits. Welcome to Danny Ancheta's grape farm here in La Union. The human heart is an efficient organ that pumps blood throughout the body via the circulatory system, supplying oxygen and nutrients in all organs and tissues of the body. World Health Organization reported that ischemic heart disease and stroke are the world's biggest killers, accounting for a combined 15 million deaths in 2015. Smoking, the consumption of high cholesterol foods, stress, high blood pressure, diabetes, abdominal obesity, lack of exercise, and excess alcohol can contribute to the development of heart disease. Studies revealed that the bioactive compounds such as flavonoids, polyphenol, resveratrol, and the high content of potassium, vitamin C, and fiber in grapes are significantly important to maintain a healthy heart. The portability, texture, flavor, and variety of grapes have made them a popular finger foods in countries all over the world. Grapes are best eaten raw, best to drink when it is fresh, or pure grape juice. Treat your hearts with a handful of grapes. Yes, grapes. Yes. Good for the heart. Yes. Di ba ang raisins? Di Yes. ba ang raisins grapes? Diba? Dried na siya. Dried grapes. Dried grapes na siya. Okay. Wala daw mitingog. Hello, mitingog na. Okay. Dahan kay ko gistorya ganina, balikon. Okay. Anyway, ang importante, salamat Doc Leila again sa pagpahinomdom sa amua kung unsaon mo pagmaintenar ang amuang health. Nga, karon ano na kitay na himong party sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Pulong pa niya kani adto dili mao to ang first and last, but PSKW will forever be a part of our life and siya pod himong part pod sa amo ang pamilya diri sa PSKW
WW. And as she sang songs for us, to inspire us, and also moved our hearts. Now, karon mga kapaglaom, let's learn more about her life nga taliwala sa iyahang fame nga iyang natagamtaman tungod kay aduna kini siya'y gasa lagi sa pag-awit. Kung giusan niya pagpadayon o paglakaw na himong faithful gihapon sa Ginoo, featuring our singing missionary Jeremy Sanico here on Call It a Miracle. From the country's biggest arena at a very young age to the country's biggest television station, Jeremy Sanico's name is glowing on the air nationwide. God even let her taste what it is like to be victorious. Congratulations, Jeremy! Ikaw ay pasok na sa semifinals with 135,000 pesos. Until one day, meron po kasing mga bagay na kailangan ko pong i-prioritize at unahin mga personal commitments po na hindi ko po kayang ipagpaliban kaya kailangan ko pong ihinto ang pagsali sa semifinals. Joining us this morning is ang ating diva na nabansagang masipag-aral diva ng Davao. Let's welcome Ms. Jeremy Sanico. January 27, 2017, there was this announcement on air. Tell me about it. I think I announced that day that I would quit Showtime for the entire time. And then everybody was shocked. What was the reason? Kasi sinabi mo doon, I have to do the priorities that I have in life. What are your priorities? Honestly, my biggest priority in life is to serve God. Can you not serve God when you will be competing onto the highest level? Exactly. It's the Bible. It says that you cannot serve two masters. While I was on my dream, parang sabi ko, binigyan ako ng chance ng Panginoon. Yun yung parang binabato sa akin ng iba eh. Binigyan ka na nga niya ng chance eh, bakit hindi mo pa ginrab? Parang di ba it's your way na to minister to others. And that time, it became a big channel and a big way para ma-share yung gospel. But then there was a time na mamimili ka na rin. Sometimes ganito yun eh, parang nag-prepare tayo too much for our examination. Pero isang araw lang yung test day, right? So parang sa akin, I was preparing so much kasi magsisemis na and everything. Dapat I was preparing na for my performance. Pero I have been tested. her commitment to keep the Sabbath was put into multiple tests. I have to repeat my VTR shooting, and it fell on Sabbath day. That was the first moment that I was able to tell the management that I am a Seventh-day Adventist. The Thursday, during my 4th day, I was telling my coordinator, "Ma'am, can you just pick a song that is not so good because I already want to lose. Because, you know, I am not going on the Sabbath day." Do you have any regrets? I had no regrets at all. Siguro sa umpisa, parang ang hirap kasi it's a chance, and as you have said po, parang I can see, and even some people say na you have an edge. Mas magaling ka naman, ganito, ganyan, ganyan. Parang nakita nila yung versatility, nakita nila yung potential. Pero for me, lahat naman kami doon may edge talaga kasi nakapasok kami sa semis. It's just that I know kung hindi ako STA, kung hindi ko alam yung truth, I would have really joined. And masasabi ko na kaya ko kasi may edge, may potential. Pero when you are in the ministry pala, yung utak natin nakatutok na into eternity, parang I realized that everything in this world is just temporary. What have you become? Because you choose to have God. You choose to follow what you think is right and what you believe in. I have become a faithful servant of God, first of all, not because I am good enough, but because my God is faithful.
What is your prayer that you've been talking to God intimately right now? Pinagpipray ko po, honestly, that God will give me a long life for me to still serve Him. Kasi I would be honest that I have a very critical health condition, which is the pleural effusion in my lungs. And the doctor says na kapag hindi natanggal immediately, may hirapan akong huminga. Siyempre, pag di ka na nakahinga, alam na natin yung kasunod. So, I'm just praying na He will still continue to use me in His service. Kasi I really enjoy ministry. And despite of the fame and everything, as long as we have God, dun nga po sa FB page ko, sa bio ko, nakalagay doon, I'd rather have Jesus than anything this world affords today. What is your favorite song na kinakanta mo palagi in times of sorrow, in times of your sadness, in times na ma-disappoint ka? Can you sing it? What if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? And what if trials of this life are your mercies in disguise? Wow! Yeah. Kakaiyak naman, I love Jeremy. When you're happy, what do you sing? I mean, what song do you sing? Jerusalem, Jerusalem, sing for the night is o'er. Hosanna in the highest, Hosanna to your King. I'm so happy. Thank you, Jeremy. Message to young people who are achievers and who wants to be on the top of the career that they have chosen. Ang message ko lang for every youth na nakakaranas din ng same na experience between choosing career over faith, fame over faith, money over faith. Para sa akin, walang masama sa pag-abot ng dreams. Kasi I was once like that. I've always dreamed. And up until now, I'm still a dreamer. But what I'm telling you, and I have to remind you, is just the verse, our favorite verse actually in Matthew 6:33, it says, "Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you." In your walk with God, there would be lots of problems, there would be lots of challenges, and sometimes hindi lang yung hirap ng buhay yung susubok sa'yo, kundi yung glitz and glamours ng mundo. Yung opportunities na parang kakatok na sa'yo, and then you have to put that away because of the faith that you have and because of the conviction in your stand for God. But I am telling you, I am a personal witness of how faithful God is. Kung kayang ibigay sa atin ng mundo yung ganda, yung glamours at fame, paano pa kung magkikling tayo sa Panginoon? He's more faithful. At yung promise na binigay niya sa atin, hindi temporary, kundi panghabang buhay. I'd rather have Jesus than anything this world affords today. Ikaw lang ang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, Takna. Ikaw lang ang sasambahin, baligid man
sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man, lagi kang aawitan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Panginoon, dakila kang tapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ng pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Inibig mo ako noon pa man. Wow, ang ating Panginoon ay di nagkulang. Thank you, Ate Charm. And Jeremy, sa katong one-on-one interview sa iya, no, very inspiring kayang story. And mismo ako personally, I'm very touched sa testimony ni Jeremy. Yes. We all are. Ay, nato pasalamatan si Lovely nga siya may nagdala ni Jeremy diri. Okay, ila-ila na to siya. Ay, actually, si Jeremy, na siya iyang concert tour. Kung sa kon pa, dito sa Hong Kong and Macau. So, sa Hong Kong siya for around 2 weeks, but kinahanglan mo siya mo exit, kay murag around 2 weeks lang. So, pag abot yun niya sa Macau, pag tungtong yun niya sa Macau, nagsuka dayon siya, taas dayon ang iyahang hilanat. So naabot to siya around Friday morning, I guess. Tapos pagkagabi ni ana kay concert niya sa Macau. So mao to nga medyo lisod-lisod. I know Saturday day sa afternoon iyang concert. Pero iya gyud pong gi-push through ang iyahang concert maski nagkalisod dito na siya nga grabe niyang ubo-ubo. Kabalo na ba sila to sa iyang situation? Wala pa. Wala pa kay before pa daw adto clear pa daw iyang lungs pero pagbalik kay magpaano lagi siya sa PAFCO kay muskwela siya. So kinahanglan ang medical clearance. So pagtan-aw dito na nakita nga na siya pleural effusion, mauna ang naay tubig sa pleural area nga ang lungs is na-compress tungod sa pressure nga gi-occupy sa sa water. Pero so, amazing kayo kay siya makasturya gyapon siya tarong jolly gyapon kato sa iyang sa iyang pagkakanta na anatoy natatoy sakit. So and even iyang doctors nangutana okay pa ka? Kaginhawa pa ka? Dili unta siya sugtan na muanhi. Pero dili gyud siya sugtan, wala gyud siya sugti. Pero lab atong kita no nga nagkinahanglan siya no tabang. Then dili po nung ana siya kahayahay siyang kinabuhi. Katong pag adto niya sa kwan dili man gyud kay missionary man siya, dili gyud ana kadako ang gihatag niya. Talent niya. Sa tinuod lang miadto siya og Hong Kong ang ubang church ato dili pa gani siya murag dili siya dawaton, dili siya pakantahon kay murag ang ilang una kani magsolicit na pud ni kanang mag-collect og love offering pero sa tinuod lang mga kapaglaom si Jeremy dili gyud mahilig gapangayo. Mukanta siya bahalag libre. Okay? Siguro la basta naalay pamilya tipod. Dili sila mahilig
magpangayo. Pero sa ato ang nasabtan sa iyahang sitwasyon, lisod gyud. Ang ilag yung pirming ginapangayo sa atoa ang prayers. Pero kinsa man ang tubag sa mga pag-ampo. Yes, Pwede ba nga kita mahimong tubag po? Yes. Aside sa mag-ampo po ta, mahimong po tang tubag sa Yes. ilahang pag-ampo. Nagkinahanglan sila dili mo minus sa 200,000 pesos ang ilahang gikinahanglan. Yes, then asa man sila mo atong mga kapaglaom laba asa man mo kontak dayon. So kung naamoy kasing-kasing, namoy kasing-kasing, alam tanan naman kaya kasing-kasing. Kung naamoy murag siguro murag extra dira bahala ginagmay, pero kung tapuko na mudako man na. Kung naamo dira pwede mo nga mo contact sa iyaha mismo sa Facebook. Sa iyang Facebook, Jeremy Sanico. Make sure nga si Jeremy gyud na. Yes. Okay? Or pwede po mo nga moduol sa Hope Channel. Yes. Kung unsaon ninyo paghatag sa inyong tabang diha kaniya. Wow. No? Dagan kayong salamat, Jeremy. Get well soon, Jeremy Sanico. You're not alone. Yes. And You're we'll prayed continue for. pray for you, Jeremy. O karon mga kapaglaom no isunod nato adunay isa ka video no, isa ka testimony sa atong mga isa sa recipient no sa atong gipahigayon nga helping one. Ani ang mga kapaglaom atong tanaw. In the year 2000, there were 4.6 million or 6% of the Philippine population were the senior citizens. They were the citizens aging 60 years old and above. In a decade, this grew up to 6.5 million, and it is projected that by 2030, older people will make up around 11.5% of the total population. It's a good thing that the government is addressing the needs of our dear grandparents, and all of them were given access to free health care. However, despite of these privileges, seniors are still hungry for services they cannot easily avail. These two friends are both active in one of the senior citizen chapters in Cagayan de Oro. During the recent Helping One Another brought by Hope Channel South Philippines, our dearest seniors are visible, from dental to vision to medical to haircut and even to massage therapy. Kuan min pa-check up sa ubo. Nya kuan dayon kanidani nagpa-massage min, ibot ngipon. Gikan sa dental, sa medical check-up, sa ibot sa ngipon, sa libre alot, o libre nga massage. The Seventh-day Adventist Church, through Hope Channel South Philippines, is even happier to offer a prayer for our beloved seniors. Magpasalamat yun ko sa grupo sa Seventh-day Adventist sa ilang serbisyo nga makabubuhong karong adlaw. Helping One Another, a community service of Hope Channel South Philippines. It's amazing to know how much people in general speak in tongues, the language like sounds or the usual repeated phonemes. Speaking in tongues carries a stigmatizing weight both in ancient and modern times. Since the time of Pentecost, one of the most controversial gifts of the Spirit is speaking tongues. Most tongue speakers talk about this as a gift from God that can be forced or controlled. As a technique, tongues can capture the attention. What could be the biblical interpretation of this? And how could we deeply understand this phenomenon? It's time to move on and unravel our puzzle thoughts on Speaking in Tongues, then and now, only here in Good Morning Pastor. Yes, no mga kapaglaom, sapagkat ang buwan ng Agosto ay pinagdiriwang ang buwan ng wika. Andito tayo para pag-usapan ang mga wika or ang sa introduce pa ganina sa video no, the speaking of tongues. And of course, ang among kinakusgan og paborito no. Yes. Ito lang po nato isa sa mga paborito nato kay basig ni masakitan. Magmahay na po Diba uban. magmayo niyang uban no. We have with us. Okay, nailhan na gyud kay ninyo siya mga kapaglaom no. Ay nato siyang introduce sa isa siya sa mga hosts sa Let's Pray Pilipinas nga gi-produce diri sa ato ang
South Philippines nga Hope Channel ug Pangutana Pastor. Takna sa Pagtuon. Sorry kay masuko na gyud si Pastor Katoy. No, usabon nato no. We have with us isa sa host sa Let's Pray Pilipinas ug takna sa Pagtuon. No less than. Okay? Pastor Palomares. Good morning, Hello. Pastor. Pastor, madugangan na ang titulo pohon-pohon. Punya na lang. Di ba? And Punya ang na lang. atong Oo. Executive Secretary sa South Yes, Philippines. Executive Secretary South Philippines. Okay, Pastor, no? Ang mga, unsa na? Paglitok sa mga dila. Pagsulti sa mga dila. Pagsulti sa mga dila. Oo, mga pinulungan ba? No? Oo, kay, di ba sabi nga daw, sa buwan ng wika, ang dami na to nila. Let's celebrate daw ko no, ang wika. So, asa maging na nagika ng mga kawikaan din ha. Pero Pastor, naabag yun na siya, naabag yun na siya biblical interpretation or meaning ang kanang giingon nga tongues or speaking of tongues. Atong hulamon ang Revelation chapter 14 verse 6 no. Bisayo na lang nato nagingon dito. Ang mayang balita ikatag siya ngadto sa tibok kalibutan, mga tao, mga kabanayan ug unya nagisgutin ha og tang no, English. So ang biblical interpretation sa gitawag tangwing no is sinultihan, language. So magisgot gani Biblia og tang no. Ang first na or primary niyang interpretation is language. Okay. So Pastor, kining nagkalain-lain o klase-klaseng pinulungan o paglitok sa pulong gasa sa espiritu? Speaking of Bisaya man dito, no? Kay language man nato sa Pilipinas. Kanang gitawag nga pagsulti og mga dila, categorically maingon ta nga gasa siya sa espiritu. Pero dili lang siya ang gasa sa espiritu. Kung mabasa pa ta og 1 Corinthians chapter 12, nagiskuti na og daghang kayo ang gasa sa espiritu, and speaking in tongues is only one of the gifts of the Holy Spirit. Lagi no kay katong sa New Testament gihatag isa sa mga disipulo. Okay. Para mas may epektibo sila sa ilang missionary. Kung nagitag na po na siya sa una pa. Ani Pastor, kanibang kaning matupa sa atong ginesgutan karon importante ba ni siya sa atong pagtuo nga makakaton ka aning klaseng pinulungan? Okay. Categorically yes, but to a certain degree. Meaning? Ningingon mo si Paul, no? Si Paul ingon siya 1 Corinthians chapter 13 ingon niya, though I speak with the tongues of men and of angels and have not love, I am like a tinkling cymbal and something like that. Subuti pa sabot nga, importante siya to a certain degree. But naipanahon nga, dili siya importante. Oo. Mo ba kung wala siya gikinahanglan. Di ba? O panalitan, parihata tanan Bisaya. Ngano magsulti mo tag English? So yun na siya nga aspect. So, ang pagsulti ng mag-English is a gift, labi nagdili ka English speaking individual. Pero, kung di siya gikinahanglan, dili siya importante ana nga time. So, to a certain degree, yes, it is important. So, kung have not love, kay basa yung sa botato, kanang ay gi-compare maguto niya love ang speaking in tongues. Kaysa una magod, doon ay issue nga gipadako nila nga tungod kay maisa musultig dila. Siya gyud mas gifted siya kaysa uban. So dili di ay. Okay ra na Ma'am Jel, kamo ni Daryl magistoryahan mo English. Kay mo appeal ko no split man. Ako excuse na wing aki. Isod kay sa ako ang paglitok sa mga tagas nga silabol ba labi nagpinaspasay. Nay mga English pinulungan sa English nga short lang siya kumpara sa Binisaya nga tagas. So ang gadali kog istorya mo'y musulod ka sa kong utok. Short naman. Kung Binisaya magud ako pang huno na og law mo sa ganito. Taas bang silabol taas ka siya. Oo, and it tora, mag-ingon na ko. Pero ako manggod po, tumo nga na pag istorya good kay to communicate man. Kung na ako nga makasabot siya. Wala importante kung gusto ka masabtan. Basta importante. So Pastor ba sa ato kan ni kay istorya na magitag communication da no. It goes Pastor nga kung ikaw naa siya'y kahibalo sa mga pinulungan, makatabang ba na siya sa pag-spread sa gospel sa Ginoo sa ato? Of course. Makatabang siya no kay ang communication man good pwede man nga katang non-verbal, di ba? Pwede man siya pero mas effective yun ang verbal communication. So kung naatay gift sa tang, labi na kanabit ang mga tao nga dali bitaw kay maka-adapt og sinultian. O gasa gyud na siya. Mao siya China, dali kay siya maka-Chinese, mao siya og uban nga mga nasod. So kana siya nga gasa makigisunan, makatabang gyud sa panahon nga gikinahanglan siya. Balik ko na ko sa panahon nga gikinahanglan siya. Labi na kay ganina sa Haran sa Kabuntagon, ako ipangutana sa atong mga viewers, loving language limit no. So ito
kung limitahan ba nimo ang pagtuon sa pinulungan, ginalimitahan mo sa nimo ang kalibutan. Ang isa sa mga tubag sa atong mga viewers ingon siya nga dili kay ang kana kuno mga mission field nga kanang atuan nato nana kuno tao dira nga moy mosulti sa mosangyaw sa mga tao nga naa didto. Gamiton ang iyang kaugalingong pinulungan. So ang imong kaugalingon imong pinulungan ginagamit ra po nimo sa kay imong kaugalingong lugar daw sa imong sultihan na pastor. Pero abit nimo mo kontradi ko ato gamay da kay kana bangong nakabantay ka pananglitan na itaw nga dili kaparehan nimo og lahi. Og unya musulti sa imong sinultihan. Mas lami imong paminaw ba no? Kana like atong ikot no like Sir Mwingi no? Si Sir Mwingi. He's from Africa pero fluent kay siya sa Bisaya. Murag ang connection nimo medyo lami kay siya. So tama tong imong giingon nga nanay mga tao sa kaugalingon nila nga sinultian nga gigahin sa Ginoo nga mosulti. Pero kung foreigner ka dito, kunya mosulti gyud kasi ang sinultian, lami gyud kay ang adaptation. Kanang gana gyud kayo. O yung kay kuana pastor. So kaysa China wing, kung ako mosulay og kanang approach ako mga kawang Chinese, ininchik mo impress sila malipay mo pakpak gani sila. Labi nang masabtan kanila. So pastor, kani nga pangutana, pareha kita gilalang magita sa Ginoo ngano nagkalain man gini atong pinulungan para ato pong makuha po sa mga viewers. Nani si biblical Genesis no nganong laghan ng sinultian dito Genesis chapter 11 no. Ang kuan maguna ni actually ang pagdaghan sa lingwahe panalangin siya pero curse po ni siya to start with. Kay hingdako na magudto ang Tower of Babel ba? Yes. Nag-ingon dito ang word dito nga gigamit is tungod sa ilang unity. Grabe na kay ang ilang pagtubo pero unity against God maguto siya da. So ang gihimo sa Ginoo gilibog sila. Wa may lain pa maagi, gililay ilang sinultihan. Gililay ilang sinultihan. Wala na humalang so moto wala na ang Tower of Babel. Pero pastor so na siya moto ingil mo curse and at the same time pastor blessing. Kana bang gingon nimo nga gift siya. Okay. Ang speaking of tongues, what about those katubitong passionate kaayo pastor i-connect nato nga gift of tongue para sa ministry kay as Christians ba? What about those katumoingon ka nga ay di na lang ko kay di man ko wala masiguro ko inana nga talent uy ba ma-nurture siya pastor or unsa ba? Ma-develop siya. Okay, wala man siguro ang mga butang nga dili ma-learn kung imog yung i-learn, di ba? O na magay mga area ba sa kinabuhi nga kanang galisdan gid para nako kaning pag-ila og mga colors galisod gyud ana pero ako siyang akong gi-educate akong kagalingon nga you try to learn no ma-learn siya then kung makisugot ta og i-link na to sa inistoryahan og una sa pagwalay sa balita magampo gyud magampo gyud okay kana pastor kung ma-learn man siya what would be the best way to learn and what would be the best reason why we should learn speaking of tongues the best way to learn is to speak the language. And the reason is so that you can communicate the gospel ni adtong mga target nga population adtong sinultian. And dili excuse ang edad, dili excuse ang lugar, region. Kay basta mo learn you ka that also goes by learning God and getting close with God kani pastor ba. Kay naman gyud ni siya moingon gid ba maayo na kay pamabawing, maayo na kay kag pinulungan sa mga Ginoo pero kana bitong mga i-connect sa tong salvation og end time pastor. Unsa na to pagkahibalo pastor nga kana iya mga pinulungan nga istorya sa atoa is genuine is tinuod gyud siya nga pulong sa Ginoo in relation sa ato ang faith. Before mo si pastor ako masultihan na ma-mention ba na uban nga gatoon lagi sa pinulungan lagi pero ang ila po ginatulungan kato po mga dili angay. Tinuod sinana ba? Mga swear ito. Ang ilang mga inistorya na sentence pagkahuman na sumpay nga di maayo. Amo na nga pastor. By the way, ato lang gini siyang timan nga ang gift sa Ginoo tagaan na siya og counterfeit nga gift sa kaaway. Buti pasabot guwapo kay na siya nga dagan pero gamito na siya sa kaaway para nga matwist siya and then ang in the result dito nakabintaha ang kaaway. So bantayan na to makaisunan labi na kanang phenomenon bitaw Ma'am Angel nga na ay grupo and then na ay panghitabo sa speaking in tongues. Ato na siyang bantayan nga sa biblical nga guide ana is language gyud. Pananglita na dito'y kayagaw. Nay kayagaw nga nagmoingon ta nga speaking in tongues na sila. Atong hinumdumon nga pag-abot na to dito kung confusion gani ang labas. Ayun. Dili na dili na siya biblical kay ngano man. Ang biblical nga konsepto is
naag you speaking of language. Okay. Known language sa tao. Dili kay dili siya kay Dili lang siya witi-witi lang. ana-ana. So yun, isa na siya natong abantayan. No, kinalang kay makapasabot ta kay namang uban di ba pastor nga mo claim nga mo na gyud ni na gyud ang gift of spirit sa kuha kay ay nagistorya na siya nga dili po di mo gibberish kayo. Gibberish. Di ba? Walay pagsabot sa mga naminaw. Dili siya masabtan. Nindot kayo atong istorya kay sa buwan ng wika lagi. Pastor, would you have a message sa ato ang mga kapaglaom, pastor? Okay, simple lang, no? Use your tongue not to hurt but to heal. Ayun. Ano lang ka-simple. Oo, greeting na to diya, pastor. Asa kagikan, pastor? Okay, happy Sabat sa tanan. Akong i-greet ang akong mga relatives, no? Din sa Davao, dito sa Cebu, o sa Tibuok Bahin sa kalibutan. May buntag dito ang tanan. Ayun. Remember, not to hurt, but to heal. Ba, di ba, nindot kaayo. And part of not to that, discourage, but encourage. Correct. Ba, amen kayo. No? So part no, ngay para healing ang atuhang process. Magtuon ta sa Biblia. O karon atong ibalik, no, unsaon kinsa ba yung expert din ha sa pagtuon sa Biblia sa amo ang kuan Bible trivia. Unsa atong Bible trivia? Oo. Asa makita sa Biblia ang panultihon nga kay ang Dios nagahigugma sa malipayong maghatag. Yes. So we're looking for a text. Cheerful giver, text, ba? Bible text. Unsa man? Bible text ang ihatag na. So tawag-tawag na. Tawag sila. Tawag na sa tawag sila ang number. Okay, din ha. I-flash mo na siya sa tong screen ba? Yes. Nasa tong screen. Or you Tawag can na mo. tawag na mo ha. Again, unsa nga verse ang giingon nga God loves a cheerful giver. Yes. O karon, Wing, asa na pud mo naglaglag sa kadalanan Awing para Tawing. i-check ba? Si Awing o si Tawing ba ni siya? O si Awing na to, mga kapaglawaton tanawon asa si Brother Awing para sa iyahang Bible Beats. Mayong adlaw mga kapaglaom, tugutin na usab ko sa Bible Beats dinidapit sa hometown sa Cagayan de Oro City. Ako makauban karon ang usa ka maanyag nga binuhat, Miss George Macabis. Good morning. Good morning, kuya. Good morning. So, imo na usab kong ubanan subli pagsayod sa atong mga kapaglaom karon. Yes, of course, susugdan na nato. Oo. So atong pangutana day karon kay what are the 4 gospel books of the Bible? Yes, ang ato'y pangutana karon naana siya pasunod sa New Testament. Yes. So masayra na ron kung nasayod ba o di man nila mansira ng upat, isa, duha or tulo, basin kaya nila. Try na to dinhi sa Cagayan de Oro. So ready na ka? Ready. So tara, let's go. Tara. Sige, okay, dali ra kayo. So akong pangutana di ay kay what are the 4 gospel books in the Bible? Upat na siya. Sa New Testament, namoy nahibawan nga verse sa Bible sa New Testament. Ikaw, sir? New ba niya, sir? Old? Sige na right. sa New. Hindi ko sure. Sige, unsa man? John 3:16. Sa John? Sa John, imo ha? John, verse sa Bible. Okay, ikaw, sir. So, George, unsa tong upat? Matthew, Mark, Luke, and John. John. So nagkuhan man ka sa John, naka-answer ka. So nami hatag nimo. So nami hatag sa inyo. What are the 4 gospel books in the Bible? Naana siya ang Bible, doon na nay Old and New Testament. So direta sa New Testament. 4 ka Gospels, Mateo, Mark, Luke, John. Mo na, natubag naman niya. Pakpak! For gospel books, Matthew, Mark, Luke, and John. Nakatubag ka, nami hatag nimo. Sige, perfect na ni. Sige, Mateo. Mateo, Lucas. Marcos. Mateo, Marcos, Lucas, and John. Perfect. Kay gitudluan. Sige. Luke, John, Mark, og Matthew. Wow! Kita ni mo to? Tubag? So siya may na-cancer, siya riya mong tagaan. Sunod sa Luke.
Sunod pag yun. Oh, sige. So, mo idea. So, George, asa man? Matthew, Mark, Luke, and John. Naana siya sa New Testament. Books. Sa Matthew, Mark, Luke, John. Wow! Kaya nakatubag ka. Tagaan di kag Bible para makabalo ka. Unya imo nang basahon. Okay, makita na sa channel. Thank you. Okay mga kapaglaom, ato na sang nasayran karon atong mga tubags kapaglaom. Dili sa Cagayan de Oro. So George, unsa man imong observation sa atong mga kapaglaom karon? Okay kuya, akong naobserba kay wala ta nag-expect nung ang uban kabalo day sa tubag, ang uban pod wala. Wala. Pero atong makita sa Bible nga medyo sayon siya atong kay naaman siya sa New Testament. Kasagaran nga ginakuan sa atong kapaglaom ron ginagamit New Testament man. Yes, so dali ra siya. So praise the Lord nga daghan ang nakatubag nini karon ng kaponon. So once again, doon na tayo pasalamatan. Atong pasalamatan ang The Flock Music Ministry. Yes, o si Pastor John Doroy and family sa Bible nga iyang gihatag karon, and The Flock Music Ministry, thank you sa mga giveaways nga inyong gihatag nini karon sa Bible Bits. So George, once again, thank you. Thank you kuya sa pag-invite. Sa sunod na pod nga higayon. Of course. Mga kapaglaom, kini ang Bible Bits nagasuroy sa kadalanan. Naghatod sa kamatuoran, George Eva Bachabis. Awing indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Panimbaya, gikan sa Liceo de Cagayan University. Adelante Liceo! Nasab kita sa itong segment ang Let's Pray Today o kini ang panahon nga atong gihin alang sa itong paghimo sa itong 777 prayer o usab sa mga prayer request nga ipadala dito sa itong programa. Karon nga kapag mga kapaglaom ang atong prayer request alang kini siya sa atong i-address no alang sa atong isa ka igsoon si Sister Jeremy Sanico. And atong iampo nga ang Ginoo mag-ayo sa iyang current health condition na aduna siya pleural diffusion o ganina kung nakita ninyo sa ato ang previous nga mga videos at ang gisgutan nga siya nang inhanglan og not less than 20,000 pesos no para sa iyang operation para po sa iyang total healing niya ng sakit. So ato siyang i-appeal sa ato nga pag-ambo karon nga Kabuntagon. Ug ato sa mga appeal sa pag-ambo ang tanan nato nga mga kapaglaom nga nagahimo og Bible studies karong mga panahon na hinaot nga Ginoo pasabot kanila o ang mga Bible mga pastors, mga laymans na naka-explain sa ilaha kiniusab nga pagagihan sa Ginoo. Mato sa apil sa pagampo ato mga kapaglaom nga kitang tanan makadawat sa ulahing ulan atong ginapahayag sa Ginoo aron kita magbalik-on samtang kita mag-atubang sa mga pagsulay sa kinabuhi. Pastor, aban nato sa pagampo si Pastor Danielo Palomares. Pastor, okay, atong imbitaron natong tanan nga mga kapaglaom alang sa pagampo. Amahan namo nga nakas mga langit, among gidayeg ka og pasalamatan nga kami nakabaton og usa ka Dios nga sama kanimo, Dios nga mahigugmaon, Dios sa kaluoy og Dios sa mga panalangin. Among gidala kanimo amahan ang among pagdayeg, ang among pagpasalamat. Apan luyo nining tanan kami may mga hangyo usab nga among ipaabot din sa imong trono sa grasya. Among giampo una sa tanan si Miss Sanico. Nakita nimo ang iyang talento nga imong gipiyal kaniya, iya kining gipadako, iya kining gigamit. Apan naa siya hagit alang sa pagpalig-on balik sa iyang panglawas. Kami nagaampo nga imong hikapon siya ni mga Takna og imong gamiton ang tanan nga ahensya sa kinaiyahan nga unta makabalik ang iyang kabaskog sa panglawas. Amo pong gidala o Dios ang sirkumstansya sa among uban nga mga kaigsuonan. Naa sila sa balatian, naa sila sa hagit sa kinabuhi, naa sila sa daghan kaayo nga mga pagpanglantaw kunon saon, pagpakigbisog ang kinabuhi ug alang sa kaugmaon. Panalangin ni sila og ihatag ang katumanan sa ilahang mga damgo. Amo pong giampo ang among mga kapaglaom sa ilang Bible study, sa ilahang tanan nga mga lihok og mga pagpangabudlay alang sa pagpadako sa imong buluhaton. Mao ta magmalampuson kini og unya makadala og daghang mga hamiling kalag alang sa imong gingharian. Panalangin ni pod ang tanan namong mga kapaglaom ug kaming tanan makadawat sa gasa sa makausapa sa balang espiritu alang sa kausaban sa kinabuhi o kalampusan sa pagdala sa maayong balita.
Kaya mong giampo kining tanan sa ngalan ni Hesus nga mong manluluwas. Amen. Amen. Salamat, Pastor, sa Welcome. pagampo. Usa to mga kapaglaom, kung adro kami mga prayer request, pwede ka ninyo ipadala sa atong Facebook page, ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Pwede usab sa contact number makita sa mga TV screens. O ano na usab kita programa matag semana no ang Let's Pray Pilipinas. Pwede usab kamo didto makahatag sa inyo mga prayer request. Kini ang Let's Pray Today, where you don't have to pray alone. Pipila na ka sa'yo, pipila ka kamatuuran nga akong gisalikway. Saad sa kaugalingon, ikaw pagatumanon sa usap na pakyas. Daghang higayon imong gidalit, sa kanunay gidungog mo ang handom ning kasing-kasing. Apan ang imong pagka maluluyon, walang tagaigbilin. Unsay angay buhaton ko, mapasaylo pa ba ako sa Dios nga gilimot ko? Kinabuhi way painggan kung wala ang giya mo. Unsay buhaton, igo ba ang pagkamaluyahon nga talikdan ang dalan nga sa ako imong giandam? Ako ba imong dunggon sa makausap? Ako ang ngaylang biyaan, apan o Diyos imo kong gikuptan. Unsay angay buhaton ko, mapasaylo pa ba ako sa Diyos nga gilimot ko? Kinabuhi way paingnan kung wala ang giya mo. Unsay buhaton, nagtuo ko nga igo akong kusog. Bisan nga mag-inusara, nasayod kong ditinuod. Ikauaw ko ang kaugalingon, di na ko malimod. Ikaw, Jesus, ang gikinahanglan ko. Unsay angay buhaton ko, mapasaylo pa ba ako sa Diyos nga gilimot ko? Kinabuhi way paingnan kung wala ang giya mo. Unsay buhaton, unsay angay buhaton ko, mapasaylo pa ba ako sa Diyos nga gilimot ko? Kinabuhi way paingnan kung wala ang giya mo. Unsay buhaton, kinabuhi way paingnan kung wala ang giya mo. Unsay buhaton. Lina is a resident of Makasandig, Cagayan de Oro City. She was informed that Hope Channel South Philippines will bring free medical services in her barangay. Ato pang Martes nakabalon ako. Taga-dani ra. Cagayan de Oro Metro Lions Club is an all-time partner of Hope Channel South Philippines,
And whenever there is helping one another program, the members and officials are always ready to deliver eye care services. Their professional and licensed ophthalmologists conducted vision screenings, plus free eyeglasses. Makabasa na. Aside from the eye care, Lina also took the chance of experiencing the free massage from Cagayan de Oro Central Church massage therapists. Larang-arang gaan nga paminaw. Sana nindot kayo. Helping one another promotes oneness in reaching out every single person in need. Helping one another is a community service of Hope Channel South Philippines, a media institution of the Seventh-day Adventist Church. Nagpasalamat ko sa nag-sponsor ang Hope Channel. Salamat ko sa tanan serbisyo ilang gihatag sa mua. Salamat. Karon maghatag miyo sa mo ang bulumanong tambag diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, nagdako ko nga usa ka Christian o gidako jud mi og maayo sa akong mga ginikanan. Gipadako jud mi og aayo sa akong mga ginikanan. Dili ko gainom, dili ko gapanigarilyo, wala jud ko'y bisyo, apan naa jud ko'y problema when it comes to expressions. Nahimo ng part sa akong kinabuhi ang pagpamalikas. Usahay bisag naa ako sa simbahan, makaistorya pagihapon ko. Gitry na ko nga i-control apan panahon nga masuko ko, masturya jud nako sa dili matuyo. Unsaon kaha nako ni Igsoon. Igsoon, daghang kay salamat sa imuhang pagpadala sa imuhang problema no. Amo ning husgitus-gutan na ani siya giliwatan pastor. Ingon pa si pastor no. Di ba ato lang to siya gihilom. Pero bitaw murag kaluyahon gyud po ni siya sa mga sa tao, di ba? Oo, mag-Christian dili lang kay siya, daghan. Dili lang siya. Asa ka sa katuon ato nga Christian man yung family. Christian man iyang family. Kay kini man ko usahay kaning kanang mamalikas murag kung sa kanta pa LSS ba. Usahay. Bisag dili na to ko pero siguro sa environment murag tingala na lang sa iya na kung malito. Na pick up. Then usahay mahimo pud niyang murag bitong expression sa stress. Correct. Frustration niya ba? So pwede. Padayunon na love imuhang advice padayonon. Lahos na love? Lahos na love. Sige. Mo na usahay man gud kaning pamalikas. Usahay man gud pod makakuan pod ta. Dili man pod ko limpyo nga pagkatawo, pero usahay masipyat pod usahay kani man gud nga murag gusto bitaw nato i-express nga murag dili gyud ma-express sa word nga atong nakuan. Kato lang yung pamalikas ang maka-describe sa ato ang gibati mo nang usahay dito yun nato ipahimutang tanan pero usahay pod take two na himo natong habit maski wa ta na suko kinalipay istorya lang gihapon kay kanira bang ang kaning paghimo o kanang habit bitaw nga good habit mura na siya habitual na ba kaning good habits mas lisod pa siya i-learn kaysa ato pero ang kaning mga bad habits dali ra kaayo pero ang pagpawala ani hashtag yung lisura lisod kayo pero nakoy nabasahan nga kani daw ang imuhang say, butang na to sa pamalikas bad habits na siya lisod daw na walaon pero dili daw walaon i-replace lang daw okay. So ang ako lang isa kay daghan pamantang ako lang kani pareha kang atong President Duterte ba kung mamalikas daw siya na siya fines so mag-fines ka taga isa mag-fines reward and punishment mag-fines then usahay kay garan ka mamalikas aron makatigom ka dili na lang ihatag sa uban ana na lang charity maura na so ihatag na sa uban so charity na lang na siya may nabudato pa kano maka-save og bing bago na ako kat paminahon sa imong advice ingon na to Director Nado ko Nicole we have a caller in the line. Hello. Good morning. Good morning. Happy Sabbath. Happy Sabbath. You are from Lanao? Asa sa Lanao, ma'am? Yes. Lanao? Oo. Sa Kuani, sa Matampay Church, iglesia nga gamay diri sa Lanao del Norte. Ay, Matampay. Matangkay.
Matampay. Matampay. Thank you for calling, ma'am. Yes. So ma'am, unsay Unsay atong tubag? tubag sa ato ang pangutana? Unsay tubag Asa ato nga i-flash text? daw bi unsa to? Asa nga text? Unsa tong Makita. question nato? Bible trivia asa nga text? Oo. 2 Asa Corinthians. kita akuan, masayahong maghahatag. Dito sa 2 Corinto 9:7. 2 Corinto 9:7. Sakto ba? Sakto ba? Unsay tubag? Uy, That's sakto. Alright. Kinsa itong Congratulations. Madam, unsay atong pangalan? Kuan, Mrs. Kilog. Mrs. Kilog? Mrs. Kilog niya, Mrs. Kilog. Oo, Ah, daghang okay. salamat tot. Ang atong program is Mrs. Win a Kilo. Friend, di ba? Yes, So, kang kinsa man niya, oo. Ang scheme ani ato ang Bible trivia is ang ilang prize, ang ilang nakadaog man si ma'am, Oo. ang iyang prize nga madawat ihatag niya Yes. siyang friend. Oo, Ayun, sa mo. Nga kay friend, win a chosen friend friend. niya, any friend nga gusto niya ihatag atong prize. Yes. Oo. Ma'am, kinsa man imong gusto tagaan sa imuhang nadaugan? Sige ba, Hello? sige ha pa ng kuhan, piliyon sa kadagan sa iyong mga sige friends. po. Ma'am, please, Yes. please stay on the line ha. Kaya nga mo, ang pinakagwapa nga producer, no? Nga nangita po Leia. ni siya, si Leia. O mo istorya sa imuhang Oo, saon sa na mo details. pagpaabot din ha sa imuhang prize. So daghang kay salamat sa pag-join sa amuhang Bible trivia o regards din ha sa among mga atong mga kaigsuonan din ha kapaglaom sa inyong church. Happy Sabbath! Layo man ko diha, ma'am. Oo. Sige lang ma'am, kay si Leia ang makikistorya sa mga unsaon siya Mangita pag tagwe. Atuon ra gyapon ng Leia. Maabtan niyo ka ma'am kay si Leia gyud na siya mura na siya bangko. Naka-greetings Diba? sa Kilog. Oo. Nakay-greetings ma'am. Alright, Okay, alright. daghang salamat. Thank you, So, thank oo, you. thank you, O, Bing. dito sa ating Magpadayon ta, Bing. greetings. Yes, yes. Ang ako lang ang advice ay ano, Advice usay yan. kaning swearing, one way magud ni pud to express maturity sa isa ka tawo daw. Daw ingon sila. But it turns the opposite way nga murag dili lang ka respetado or like you're immature tanawon kung sige kag pamalikas. Ang ako lang is make a commitment to yourself by setting goals. Correct. Sample, karong if magmalikas ka in a week 5 times, 4 times, make it Anton 3 makuan. times up. Until nga mo narrow down siya sa 2, 1, until wala na jud. Ana lang siya nga. Kuan lain maguning pag makakadungog jud ka og pagpamalikas jud. Di ba? And especially na kay mga friend nga uncomfortable kayo nga makadungog ana. Mula na ko ang ihatag sa imo, make a commitment to yourself. Alright, no? Sa itong mga kapaglaom, karon mo luksos ako, gikan ni Bing, ato sa babae na po, UP, unsa itong ma-advise sa ato ang letter sender? Okay, no, ako pong ma-advise is in relation na po sa kang ati lovely, no, nga instead mo storya ka na unsa ng mga pamalikas niya, ilisi na lang ang word, ay pagkagwapa. Ana. Ay, pagkagwapo. Gwapa na po, ako. diba? Kagwapa na. No, siguro suwayan nato na din later on, basin mawala. Substitute na siya. Lisod yun na siya, pero paning kamuti, kaya kayo na. Oo, da. Unsa itong may istorya, da. Ako naging mga istorya, igsoon. Sa tao, imposible apan sa Ginoo, wala imposible. Amen. Mateo 19:23, nagsumpay pag ginadriyo sa Isaias, Philippians 4:8, nagaingon. Naragi sa unang-una, naragi kung unsay imong ibutang sa imong una-una using kasing out of the abundance of the heart, the mouth speaketh. Finally, brothers, whatever is true, whatever is honorable, whatever is pure, whatever is excellent, whatever is acceptable, whatever is commendable, anything of excellence, and if there is anything praiseworthy, keep thinking about all these things. Correct. So, muna siya Diba? magawa, sama It sa all ila. begins in the mind. Think of butterflies, sunsets, and winds, Correct. clouds. Diba? Positive Sunshine, thinking. mountains. Wings. Yun sa ni mo Moon, na siya stars. wing. Bitaw. Sa doon yung pagwala, wing. Pagwala, Gipagwala lisod gihapon na siya kay usay ka nang masukuta mugawas na siya kalit. Mugawas ba si muna. Ana din ba pero control sa imong Mag-mute kaugalingon. na lang sa Control. uwi Mutanaw na lang ka kung minyo ka, tanaw na lang nimo imong asawa pagkagwapa nimo. Ano na lang dayon. Pag dili ka minyo dalaga ka maadto kasi mong. Tanon, batanon. Muato baaw kung batanon ka maadto kasi mong uyab. Astila nagbag-o ko sa kung may uyab. kaugalingon. Kung way uyab, itanaw na lang sa lain, hangad na lang sa langit. Ana lang. Kay wala daw tayo mingon ni direct. Oo, Atang na diba? tong pastor. Oh, pastor, unsaon nato ni siya og council pastor. On UP, oo. Actually, konkreto na itong gisulti sa akong mga kaubanan dire, no? Ina nilang, wala may word nga dautan. Ang makadautan sa word, ang circumstansya nga naa sa iyang palibot. Kaya ka ng mga words, acceptable man na tanan. Pero ang circumstansya,
ang iyang context mo ay makadaot niya. Ayun. Nagingon si Jesus Christ, out of the abundance of the heart, the mouth speaks. So, tingali, ang Christian life daw, ingon ni Sister White, dili siya modification, dili siya improvement, transformation gid siya. Ayun. Pero, taking all the advice nga gihatag nila, muuna sa taog modification. I-modify lang, and then i-improve. And finally, pinagis ba lang ang Espiritu, i-transform. God will bless you. Kaya na nimo, makaya na nimo. Change is possible. Correct. Kaya the only constant thing on earth is change. Og dili lang gyud ta mo biya sa Ginoo. Ni katong ingon ni Pastor ba, surround yourself with people who can encourage you to modify and then you would be transformed. Alright. Ayun. So ni-agree mi ato ni Fitz, no? Si Fitz wala siya kami yung karon. Happy birthday, bulletin na. Baon nanay birthday sa imo nga rebirth. Di ba? Mani kita sa ato ang birthday bulletin. Happy birthday. B-Day. Happy birthday to you. Salamat tayo, Pastor Bong Diasis. Ayun ang pagkakasay. Happy birthday. Aiza May Bulduyan. Happy birthday, Aiza. Arlene Hagwali. Hagwali. Daryl Benalizo. Happy birthday. Dr. Jerry Manuel. Happy birthday, Doc. Hi G. Kalipayan. Maglipay ta, Hi G. Miriam Quino. Princess Vinnie Marie. Nars, happy birthday, Nars. Rebecca Cabahi. Mambek, happy birthday. Rudel Mark Lamuhoy. Roderick Direk, Garman. happy birthday, Direk. Wilbert Ronquillo, Sir. Happy birthday. Riggs, happy birthday. And Ivan Superable Batutoy. Happy birthday. Ate Faith Arena. Happy birthday. Ivy Superable. Batutoy. Oh. Relative. Paul Superable. Happy birthday, sir. Daghan sila di ay magka-birthday. Uy, Si Leatherly Mendez, i-greet din ako. Yes. Okay, atong Okay, kantahan. Happy birthday to you. Alright. Alright, No, pwede sa mo ato go now, mga viewers, sa ato mga viewers, no, daghang kayong salamat sa inyong pagtanaw. May greeting si Fitz. Ito, Kaya wala pa ni nata viewers sa Manticaw, Digal family ni Ma'am Mary John Digal. Happy watching sa inyo. Happy Sabbath sa inyong tananda. Ako po no, kay si Sugo ni siya ni Direct. Greet na ko ang akong pinalangga nga naglantaw karon diha sa Bilar, Bohol. Kay Ann uban sa Bilyalon family gikan kang Tawing. Ann, nakahinumdum ka na kanimo si Tawing. Ayaw kalimot. Kasing-kasing perminti ka nagpuyo. Yan, atong pasalamatan usab ang atong beautiful flowers ni Kabuntagon. Yes. Ko ang Cora Wahiman. Thank you so much. Wahiman flowers. Yes, and Boss Rex and Madam Jessica Gonzaga, thank you so much sa Og inyong sa mga tanan pagsuporta. nato nga mga sponsors. So nang end now, i-greet na. Oo, i-greet na sila. Mga kapaglaon. Kabalo na ka, Ma'am Cora. Salamat, Ma'am Cora. Kuya Palma diya sa atong mga security guards. Thank you for keeping us safe. I-greet na ako kung makauman dira sa Cora, Macau thank you. sa Hong Kong. Ang atong pamahaw. Family Christian Red and sa family sa Iligan. Greetings diri, happy Sabbath. Greet ko sa akong mga kauban diri sa balay ni Ate Daya, si Ate Arlene og Myrtle from Jeanette of Tambiswan, St. Bernard. Tagalapasan Clarin, Misamis Occidental, maayong buntag diha mga Tagalapasan side sa akong mamang mga Kalyaw family. Yes, okay. Sa atong pamahaw no ni Ma'am Liantog, siya mga kaban, thank you kaayo. Guards sa school. Yes, Happy Sabbath. Mga kapaglaong, daghan kayong salamat sa panahon nga inyong gigahin sa pagkikuyog ka namo. Dita mag-goal kay magkita-kita pa ta sunod Sabado. Happy birthday. Atong ang kuno ng grasya himaya nga sa langit kanato igasa. Yes, daghan salamat Pastor Palomares sa imong time karon ng Kabuntagon. Yes. Bati og ipabati ang gugma sa Dios imong nangkon. Gugma, tumura nagatagdog ang kadasig sa atong paglampas. Sir Bong Diasis, good morning. Yay! Busa kupti ang paglaom kaya dunay kadaugan og sigurado ang kaluwasan. Winston Gallinero, daghang kayong salamat sa pagtanaw og sa SK Federation sa Alubihid nga munisipyo. Daghang salamat sa inyong pagiguban sa for 2 days, no. Live in harmony, we only have one earth. Buhing paglaom nga may tuburan sa atong kusog ug kadasig. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait o kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World! Dito ka kay daghan. Basta daghan. Hello.